panahon ay. Inuo ko isang porting inita asa nang kato ko mga kumari mo ato dito chika-chika mi dito. Asa man nas parituto nga nagdama nagbisi. Asa man siya paingon? Asa ka na siya paingon nga nagdama na ng bisi? Ako atuon di sundo na ako asa na siya paingon. Agay! Hawan mo kay diri ari ko mimpang. Ako. Timing kay kinakada ko ani. Ari ko taas kayo. Nay mo agi. Dili ra ko sa ko sila sa ko. Marunong ni tayo. Ra. Ito tani ka basig tayang ta. Magkatain nga ang atong buko-buko. Oh. Oops. Aling ko na. Dublihon pa yun. Ay, siguro. Okay na kayo. Awa itaw. Awa yun. Ayun, gagot mo na sa pisi sa kahoy. Maghikog man siguro na siya, oy. Saan siya gihikogan ba siya? Sa kabati ni Agnaw mo maghikog siya. Pero di po siguro kay gwapa man siya kasawa. Hikogin siguro na kanawag higot niya maayo ang pisi, oh. Tuon to na ko iyang asawa, bipay bawon to na ko nga. Unsa man is paritutong naghikog ba hinuon nga gwapa ra ba siya kasawa na patay siya. Pare gyud mag uy na yung asawa gyud mo hikog ni siya. Naan pa ito, maghikog yun na siya kitadawa. Nah, gibira-bira pa jud ang pisi. Iya jung gikuan kung ligon ba jud ba? Tuon ako yung asawa bi. May bawon man ako sa mari, oy. Dito nagkukuan na ninyo. Uy, Sa Mars, kay ko. Uy, kater. Ay, ginawa ko ang imong bana, naghikog dito imong bana. Bakit ba na? Oo, naghikog imong bana. Isa. Dali ka, kabangon na to. Dali ka, asa? Uy, ang dali diri. O kalimak. Pareho pa ang imong banan din ko. Patay. Uy, yapang ko to. Nandiyan na no. Naghikog ka na. Masa problema niya. Saan imong bana? Ay, dali ang dali. Wala, sakita. Ayaw, anak. Unsa mo mo? Ha? Wala, naghikog mo ka na. Masa may problema? Maghikog na. Malipan ra man itaon ko. Ano ra man hikot kay. Kalibang mo lagi ko matagak kay ko dire. Oops. Ano man? Awa. Ingnan ka mo. Malipan ka na. Kalima ka pa rin.